Ang taong nasayod sa iyang katakos dili magpunay sulti, ug ang taong kalma may matuod nga panabot. Mabasa sa balaang kasulatan sa Biblia sa panultihon chapter 17 verse 27. Ini si Eros Kalublag nga magaingon, uban na ang Ginoo sa imong desisyon aron dadon pug kanya ngadto sa maayong destinasyon. Say your best and do your best wherever you are. God bless and more and more and more power. Mayong udto mga idol.